Day, kita kasi mong anak laki. Ayaw ko yung nagnilaag na pod. Unsa nila agod nga nigawas naman to nagdala og gloves. Maayo, kay nituman siya sa kong istorya nga mag-training siya. Kanang bataa, taas yung kaya na siya maabtan sa larangan ng boxing. Kaya sa kaday, kaya ako sa katuron. Bugson din yung bata og patraining og boxing o nga di man na mauyang gusto. Natubos lang intaw ng bata kay nahadlok sa iyaha. Sa papa ko na. Patraining man tunong niya boxing na di man ko gustuan eh. Na. Hoy, Dudong Alex! Saban, Maria. Sa pagod na nga imo man nagkasagpasak palagi ng punuan sa mangga. Sagpa. Mo na ba kung teknik ron sa kining pagboxing? Takot ay gunit na. Hello, oy. Sunod di kasi mong papasaya pa kang pagkaboksing. Ay usa pa. Sige daw, sige daw. Oh, grabe ko sub. Oo, no. Sige na. Hawa dia ba kay maigo ka sa kung lipok ba oo? O madre. Oh, so. Grabe po madaot mo pud atong naong. Madaot pud itong naong ni mo karte pud di mo iba. Pilang mo. Hawa dia. Grabe pud siya, oy. Parang ayun. Grabing kuya, grabe padako sa iyong muscle ba? Alangan manghod, mo may gusto ni Papa na magbuksingiro ko. Daghan jud kag moyab anak kuya ba kay dagko na kay kag muscle. Dako na day manghod. Pang Miss Universe na beauty. Unsa man ka kuya? Imong lihok mura magnabinabayi. Ba mo manghuda. Uli dito. Basig ipangita na ka ni Mama Papa. Sige kuya, ayuhag sagpa ng mangga. Ay, istit suntok di ay. Na. Kung ano, asa mo ni mong kuya? Tuwa dito sa mangga, nag-training og boxing. Amaw ba? Sige, pagkaon na da, kaya kusang atuon ni mong magulang. Anak mo sa training, gawas na ugat sa kong kamot ko. Samot nag-abtan yung bulan. O Junior, Oy, pa. basta ang training. Okay kayo pa eh. Amaw ba? Ay, unsa pa. Hinahinaya na sumbag ng mangga ha, kay kasing mabaliw niya na. Dali ko ito ang tinudon ko na eh. Sige, diyan sa kape, kami atuon. Sige. Paspasan ko niya akong training be. Para magkauli na ko. Ito, gamina na ka diha. Inihara jud. Kining nakita ni mo tanan. An oy. Pa. Sorry kayo ha na ani jud ko. Dili man gud mapungan. Ako pud na, napugoy sikreto nga istorya nimo. Sikreto pa. Kining kabalo nga ako ang duha ka manghudo na si mama. Wala oy, kita ra din dumo makabaluan ni ron. Unsa man ang sikreto din mo pa? Kining bayot pud ka pa. Kita ra din duha nakabaluan nila. Ato ni paspasan pa. Sige.